Giduso karon sa Office of Civil Defense 11 nga pakusgan sa matag komunidad sa Davao Region ang disaster preparedness human sa magnitude 7.8 nga linog nga nabati sa daghang lugar sa Mindanao nitong niaging semana. Kapin 6,000 na ka mga aftershock ang natala sa PHIVOLCS as of 10 AM kagahapon, June 15, 2026, usa ka semana human sa kusog nga linog sa Sarangani. Busa alang kang Ednar Dayang Hirang, ang Regional Director sa OCD-11, nga dakong tabang kung palapdan ang pagpangandam sa kalamidad hangtod sa matag panimalay. Hilabin na ang mga anaa sa mga landslide prone nga lugar ug coastal community na delikado sa posibleng tsunami. Padayon sa pagpangandam sa Office of Civil Defense kauban ng mga ahensya sa gobyerno sa posibleng paglihok sa Philippine Trench na ginamonitor pagayo sa PHIVOLCS. We are still in the process of getting ready, especially sa tsunami. Kung tsunami may tabo, no? Ang coastal communities nato hikan sa Balot Island o siya sa Tuscotong sa Buscot. We have to make readiness to be a priority. And what is good now, ang OCD Central Office, pagkanaog na o direktiba, na ay 12 parameters na ipag-comply sa mga barangay, ito na mag-partner na po ni Director Matalam pag-implement community level readiness. Alang kang Dayang Hirang, kinahanglan nga dunay panagsabot og plano ang matag pamilya aron andam sila panahon sa emerhensiya. Dugang niya mas maayo sab nga hangtod sa mga purok dunay emergency responders aron masiguro nga paspas ang mahimong aksyon panahon sa kalamidad. Suportado ni Abdullah Matalam, Regional Director sa DILG-11, ang sugyot ni Dayang Hirang. Matod ni Matalam, tunay dakong papel ang mga lokal nga gobyerno sa pagdumala sa sitwasyon tungod sulod sa ilang area of responsibility na hitabo ang insidente. Busa paday ng DILG-11 sa pag-alayon sa mga LGU ug ubang ahensya sa gobyerno aron mapadali ang paghatag sa mga gikinahanglan nga serbisyo ug tabang ngadto sa mga komunidad nga apektado sa kalamidad. Ingon ani sab ang gihimo sa OCD-11 sa mga ahensya sa gobyerno aron mahingpit ang plano alang sa early recovery sa probinsya sa Davao Occidental nga usa sa mga grabeng naapektuhan sa linog. Sa ulahing datos sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 11 kagahapon June 15 ning tuiga, 5 ka local government units sa Davao Occidental ang nagdeklara og state of calamity. Para makasugot na o implementar sa mga different strategies sa mga national agencies para sa recovery. But of course, sa karon, kung bati gihapon sa area, sama si Ningon, at di matalang ang mga karsada, mga block tungod sa mga landslide, mga balay na naguba. Sa karon, nagpaday ng humanitarian assistance o disaster response sa nalinugan ng mga komunidad sa Davao Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.